Ayong buntag, biyaheng Team Swam, no? Barug Marilog. So karong adlaw na usab, no, adlawng Lunes naa kita mismo dinhi sa may Kibantaw, no, Marilog District, Davao City. Gianhi o gi-update na pud nato ang kining basura dinhi sa may Kibantaw, no. Kung nakita ninyo, aduna na poy mga basura, no. So for how many times pila nakabisis kini nga gina-advise gyud o gina-pagawas sa public, gina-post nga dili gyud ni pabaya labayan dinhi. Gani lahi na sa sinako na gyud karon. And then gani gianhian na kini sa taga sentro, no. Kung nakita ninyo nga tanaw, butangan na gyud siya og bawal maglabay og basura, no, by City Ordinance 0361-10 kana siya. So kuan na gyud siya, bawal gyud siya diri kay kuan man ni kining bawal gyud siya butanganan diri og kining basura mga ka Team Swam tungod kay along the highway man gud ni siya unya human karon kung butangan nimo kining basura dinhi ang mga gigud dinhi gikan sa Davao o gikan og Cagayan wagi din makalanghap sila og dili maayo nga mga baho, no, lalo labi na nga bisag unsa lay mga basura nga ginilabay ni sama sa mga diaper, mga gulay nga bulok, no, naa dinhi karon. Tan-aw nato ning mga sinako karon. So atong tan-awon kung unsa ni nga mga naa dinhi karon nga mga basura, no. Mga ka-Team Swam, mauni karon ang itsura sa basura dinhi, no, nagkalahi-lahi og mga gipanglabay nga mga basura na ay lubi nga kining lata na, unya na mga plastic, na mga diaper, na apay TV, unya na apay mga gulay nga mga lata na pud na avocado nga isa ka sako nga lata na apay diaper. So nagkalailahi ang gipanglabay diri nga mga basura. Ang nakakuan ani mga ka-Team Swam kay nanimaho kini nga mo ay hinungdan nga makalanghap ang mga moagi dinhi dapita sa kalsada. So dako kayo ang bawal maglabay og basura dinha, kapila na gibutangan diha. So bag-una pud na nga gibutang sa taga sentro, no, nga kuan bawal nga di gyud labayan diha og basura pero nagalabay gyud gihapon, no. So ang mga panghangyo sa ato ang punong barangay nga dapat di gyud na siya labayan diha kay kamo man gud ang hinungdan nga magkasakit ang mga ngagi diha, makalanghap og dili maayo, dili lang pud ang mga Ginoo labi na pud usab sa lumulupyo sa Kibantaw kay medyo duol man gud ang mga panimalay diha niya. Nya ang kini nga basura pang dakiton gid mismo pud kini sa mga iro, no, iring na dili lang iro, iring nga pagadadon gid sa asa nga panimalay. So mo nang makatag-katag gyud siya. So mo nang mubaho gyud siya, no, maablihan gyud ang kining kuan, kining sako niini. Ginaingon nga mga ka-Team Swam nga ang basura ninyo kamura gyud mo hipos ana. Muna naka-problema mga ka-Team Swam, no, kay ang hangin mo paingon dito sa panimalay sa kuan City of Kibantaw. So muna hinungdan sa magkasakit na noon ang makasimhot niini. So dapat gid ni siya butangan diri sa kuan, no, Kibantaw kining nasa dapris kalsada kay agyanan magukini og kining mga kuan sakyanan nga pagsubida nila makalanghap gyud sila. So naa na gyud na ibawal nga dako kaayo diha nga ipamutang. Ug gani mga ka-Team Swam, dako na kaayo nang kining karitula diha nga bawal maglabay og basura diri. Maura gihapon oy. So update na pud ni, no, nga nader nga panghangyo na sad sa mga katawhan dinhi sa Barangay Marilog proper labi na sa mga passwords, no, nga mangagi dinhi, no, pila ka bisis na gyud siya gibutangan gyud siya og ordinance, no, nga bawal gyud magbutang og kining basura dinhi. So naa lang gihapon nagabutang, no. Ang mga panghangyo sa ato ang punong barangay Janet Inday Swam ug labi na ang in charge niini sa solid waste, no, sa ato ang barangay council si Honorable Norma Inangoy. So dugay ra gyud niya gipahimang no usab nga bawal gyud butangan og basura dinhi dapita. So kung nakita nato nga dili lang lumulupyo ang nagalabay diri kung aduna poy mga passers, no, nga mga sakyanan nga nagakuan jud daw diri, nagalabay, nagabilin jud diri og basura. So ang among mga panghangyo nga ayaw na intaw ninyo kabayo dinhi, ayaw ninyo itugot nga magkasakit ang mga tao nga mangagi diri makalanghap og dili maayo nga baho tungod lang pud sa inyo, so mo na ginaingon nga ang basura ninyo hipuson jud ninyo, ayaw ninyo diri mismo ilabay sa Barangay Marilog proper kay aron nga ang kining mga dili lang manggod kamo ang kining mabalikan ani, daghan pang mga tao nga mabalikan ug unsa ang inyong ipanglabay diri nga mga basura mubalik na sa mga tao ang baho niini o mahimo nga magkasakit na noon sila. So ampingan nato atong kinaiyakan, no, din mismo na sa Barangay Marilog proper ampingan basura diri along the highway. Kana lang daghan kayong salamat ug nga dili na mo panglabay dinhi sa Barangay Marilog proper ug basura labi na dinhi sa sa basura panglabay sa may Kibantaw, no, City of Kibantaw. So kana lang dalaygon ang Dios.